Magbihon na pod mi guys. Hello mga guys. Magbihon na pod mi. Wa jud mi laing recipe bihon. Nag-andam kog mga lamas guys. Para sa among bihon. Kang kag bihon je? Paon. Oh, way sopak si G. Way pili. Way laing na ilang recipe si NayNits TV guys. Bihon. Lamian jud ko ng bihon guys oy. Pinubre ba? Pinubre. Namo carrots, repolyo, mga lamas. Okay. Pamisubak guys. Subakan niya ni kuan guys. Mag-slice ko repolyo guys. Isahog sa kuan, isahog sa bihon. Usa kay matagok pangita. Gagmayon lang guys, aron mo daghan. Ang daghang sagol ba? Budget kaayo guys. Pwerte mang mahala. Gagmayon lang. Ako sa subak, gamay kayo sa kewa. Fights na ni guys na ay pa baho-baho. Baho-baho nga isubak. Gagmayon lang yapon slice aron mo daghan. Bites na. Basta naay nga ang subak. Okay na. Okay. Pait kina magsigilag palit. Sigig palit sila, magsigig palit. Kada kaon palit sudan. Mas lami nang kita'y magbuhat kay maratag mabusog. Kaysa dili na to binuhat ba. Pero magbuwang mo sa baoy. Para nako di ko ganahag ka ng sigig palit kay kung di mabusog bisag daghan nagkaon. Ignorante lang ka ako. Kaya wala naanad. Naanad nagbuwad o ginamos. O kuan. Utan. Siguro na kuan. Mura na akong naandan. Bahisad. Kabulan sa gayang kutsilyo guys. Oy. Ahap sila niyo eh. Kurot sa kusa guys. At least magamit sa kusog. O diba? Nidaghan ang usa kahiwa guys. Oh. Ang usa kahiwa gipino-pino daghan na kayo. Fights na ni isagol. At ngayon yan ninyo inagluto na ko guys ha. Tangag mantika guys, akong mantika guys ay vegetable oil. Kamay lang guys. Ahos guys.
Una ginyang ahos. Ahos kay naglunod guys. Dayon ang Bombay. Bombay guys. Dayon ang soba. Atong sabuan. Oh guys, tanawa ito ning butang akuan lampin. Ilunod na ako ang kuan guys, ang bihon. Kaya na ito lang anak-anakon kay aron magbuwag. Aron magbuwag silang duha. Nindot jud ang camel jud kay makuha. Walang kay camel. Lonod ng vegetable.
Kung kapalit kong patis nga kuan, kamil, kaya guwapa kay tugluto ang kamil. Hindi kayo uspad. Hindi akong gamit ini. Silver Swan. Red Bill. Kalat, kalat. Awa guys. Luto na guys. Luto ng bihon. Mga pansit.